RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko sa ang laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw! Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Dili ka gusto makamata ang atong anak sa imong kasaba, dili ba? Susugdan ta kini, naway kusog nga magamit. Ayaw, Sally. Ayaw, maluoy ka. Ayaw. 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 Maingon man ko ang yayo paghimog extra bed. Aron mahumantag dali. Guess, dili ka gustong mahumantag dali. So sige, dugayon. Let's do fireplace. Ayaw. Kinakustan na dili ko. Ayaw, nagbuhatan ako. Maluoy
ka. May pamilya na ko. Ayaw buhat na ako. Andam kong mga mahan sa imong anak, Mila. Ihatag lang ang akong gusto. Pasabi ko sa buod ko may tamo. Shit. You taste like mine. Dili ko. Shit! Imong gituhod na nga akong atubangan. Damn it! Tingaling, dili na niya kung magkapundos ang bata. Shit! Kasakit! Bawa! Aray! Fuck! Ang kilid. Nahug ko sa sao. Diya ka na! Ay! Alag yung mata, bata ha. Katog lang ni ha. Panggag sa ilong. Pasagdi lang naglagubos. Sagdi lang nagubo ni ha. Mahilom na lagi na. Kung mutaop na. Na-excite kong apil na. Ganahan kong makakita og live. Live show. Wa pa ko makakita anak sukat. Wala mahimos Mila. Nagikabayaan og balik ni Stanley. Kahigayon nagyod. Kahigayon nagyutas sa dagang ganiha pagkahog ni Stanley sa sahog. Pero nakuptan man. Nakuptan sa dayon sa agyang tiil ug natumba siya. Karon wala gihap ana og uy maya gikuot na. Ala, nagkinuutay na. Ala, nagkinuutay. La. Wala mabati ang kusog nga singgit ni Mila. Kay gisapungan ni Stanley sa pikas niya kamot. Ala, banyag sa ilong pagkadali rang gibuhat ni Stanley. Dali ra kay taas maning mata diya baskulado. Samtang si Mila, gamay kay pagkababay. Dali ra kayong kugos-kuguson. Sama ining bata nga kung gikugos. Agoy, wa na. Napulihan na yung kasadughan sa imong inahan, bibi. Naanay laing mididi. Mauna ni ang akong paborito. It's really sweet. Aray, imong ipak akong tudlo nga gitapon si mong baba. Ako kilyo, siyang nabuyan kanina. Nasa saog, akong kabutan. Ayok ka! Ay, ang akong bukton. Imong kisamaran ang akong bukton. Shit! Bawa! Gipangayo mo kini. Una ko ni mong gipasakitan. And I hate it kung mo bali kong kasakit. Shit! Di palamian ta ka, pero imo kong gipasakitan. Tawgalakit na ang mga santos. Kawa na'y makapugong sa kong buhaton, Maran. Imo kong gipasko when I want nothing but fun uban nimo. Nambi ng kutsilyo. Mupatay ka rin ako. Yes. Unahan ka. Ukikinig ka humayat. Gamiton ta ka. Aron di ka na makapalaw pa. Kinuha ko. Iyang gidunggam sa dughan si Mila. Yun
Senyorito! Unsa ka nang imong gibuhat? Wa na makalihok sa Mila. Ginoo ko. Iya pagipon kining yung gigamit pisan kung nagkadugo na kini. Nasya tato na ako mga pre. Paulin ako. Laom lang gabi eh. Tialay raw yung dinahin ako makatultol sa mo. Angkaw. Ang bigay tingaling at ka mo. Paulis lang babay. Di na mahitabo pre. Halkay na ako akong asawa. Siubos lang ko pero loyal ko mga pre. Loyal bitaw. Loyal kay ko. Royal. Di ko matintal na bisan kinsa babae pre. Bisan maghubo pa sa kutubangan. Hubo bitaw. Yadol ako. Salamat ninyo ha. Sige pre. Damdagan ako huna-huna. Gusto mo. Buta na akong asawa. Kinahanglan pamation ko na siya sa dili pa nakuhok man. Diyan na mo mga pre. Sige amping pre. Ito pagdaibahin na pre. Satisfying. Yorito. Mila? Dugo? Nagkadugo ka? Senyorito, tara. Pamiya na tagi ka nila. Tingaling, maamtan na nila. Dali na! Si Mila! Wa na tayo mahimok para niyan, Yorito. Tara! Pamiya na tagi ka nila. Nausa, nagkugos pa man na gihapon ko ining bata. Ibutang ka rin eh. Ibutang ko rin. Tapat ni Pila. Di agos imong inahan ha. Tara, senyorito. Dali na! Dali na! Philip. Dili ka bayaan, nanay. Gusto sila. Gihukman ko lang dayon ang akong asawa. Dilito, angay na kong buhaton. Angayon ta nga magsulti mi og tarong kay magtiayon mi. Busag ako. Pag-iksultihan ko ang akong abli ang pultahan sa sala. Ganong abli kinipultahan. Nay, dili imposibleng mikawas pa si nanay ning orasa.
Unya, wa masira ang pultahan. Mulahos ko sa mulawak ni Mila. Kalit nga, may kulba o mayo ang akong dugan. Mila? Mila? Abli usap ang pultahan sa mga lawak. Si Mila? Mila? Mila! Oh! Nagbuyod siya din sa sahog. Oh, naligos ka galingon yung dugo. Mila! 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 Kinsa nagbuhat ni mo, Lili? Kinsa! Ang among anak. Nagakos pa siya sa pikas niyang bukton sa among anak. Ug iya kinigipasuso. Diyos ko! Nagkadugo laki pa bata! Pilipa! Anak ko! Wala siya samad. Diyos ko, salamat. Nagasalamat ka wa maunsang ang mga anak. Pero si Mila... Mila! Mila! Gano'n na hitabo malinimo! Sa ako kinigtanan! Kung nabati palang untang ko na mo, kung wag ka palang untang ikaw biyahe, niliuntang ni may tabo ni mo karon. Buhi ka pa untang yapon. Mila! Salamat sa paghatod dong ha. Saon nga wa mangguguatuan ni Dong Felipe good. O niya sa manaog na ko ini imong motor ha. Salamat pa. Paginay nang ha. Ako'y sa payanang, oy. Salamat. Naramasang amuha dito, sunahan ko. Lisod kayo maglakaw ka nga, ngit-ngit kayo niya, ikaw rang usa. Gusto niya ka, lisod kayo. Sa dong? Bitaw nang. Amping, bitaw nang ha. Nagyaw ra bagay tagkabayan din sa ato. Maulagi. Sige niya, pag-amping po. Uy, si Felipe man ron. Ano mo kas Pilipinang? Masaylo ako. Masaylo ako. Nga, wala kong tuyo ha. Masaylo ako. Wag, waron ka panalipdan ka. Pasaylo ako. Felipe! Nay! Unsa na ito mong taguanan? Kinsa nagbuhat din ni Camila? Kinsa! Patay na siya, Nay. Kaya ako naabot ka. Sino ako? Huwag ko magkapalalipot sa imong anak. Ay, gito. Sino ako? Ang akong anak! Dili! Dili ba imong mamatay ang akong anak? Dili ko musugot! Mila! Ay, Mila, anak, bangon! Bangon, anak! Magmata! Ayaw ko biyain, anak! Ayaw ko biyain! Ang imong anak! Tanawa ang imong anak! Buka ang imong mga mata! Tanawa si Inday! Pinangga mo kayo si Inday, dili ba? Matod mo, dili mo siya biyaan, bisan kanusa! Pagmata, Mila! Ayaw ka magbiyahe! Mila!
ka na lang muriat. Pinti mo sakyod-sakyod ka ganun ha. Ha? Mura ka kong nagkakog. Unya, pagkahuban. Ha? O ba'y pagriak kung sama ini? Tarong ba? Kaligong tarong kay nagkadugo kang mayo. Pero sigang samdan. Si Mila. Si Mila. Si Mila? Aw, patay na. No. No. Dili pa siya patay. Nakita ko siya. Oh? Nakita ko siya. Ito lagi ka, kita dito ka. Kita ka niya ganina, pero imong gipatay. No. Dili pa siya patay. I see her. O siya? Kasi may kasiklihan mong tudlo niya sa kong luyon nyo rito eh. O may tao niya. Itaramang duha din sa imong banyo. Sa imong gitudlo. Kay galaan dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga